Akong gipasalamatan ang tanan, gikan dinhi sa atong isla sa Dinagat, paingon magkaigsunan dito sa kinatibuk-an sa Mindanao, sa Visayas, ug sa Luzon, ug bisan pa sa tibuok kalibutan nga maabot ni aning atong signal. Mga pinalangga magkaigsunan, usa na pod kagabi karon nga ako mikig-uban ninyo, o niatong niaging gabi tungod sa kakusog sa ulan, nabalaka ko kay ang akong computer na timingan magyud pod nga dito pod padulong ang buslot. Dito gyud sa akong computer padulong. Mao nang grabe gyud ako kabalaka kay basig maguba ni o basig di ko kapadayon karong kagabion. Pero nalipay ko mga kaigsunan nga bisan pa nabasa siya, pero nalipay gyud ko nga hantod karon nagamit pa nato. Karong kagabion mga pinalangga mga kaigsunan o kay galaan, akong gikalipay ang inyong pagtambong balik karon. O ikasiguro nako nga samtang nagpabilin mo nga nia karong kagabion, aduna mo'y daghan nga makutlo gikan sa atong pagtuon karon. Busa magampo sa taas makadiyot, jutay kahilom samtang ako magampo. Dalaygon silimbahon nga Dios naning taknaa sa kagabion, panalangini kami, panalangini usab kaning among mga pinalangga nga mga kaygalaan nga naminaw karon atubangan ako o bisan pa o Dios nagtan-aw sila pinaagi sa Facebook o sa YouTube. Hinaot Ginoo nga ikaw magauban kanila karon, gihatag kanila ang kaalam, masabtan nila ang mga pulong kaniya mo gipangayo sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Karong kagabion makaigsunan na ako'y usa ka amigo, usa siya ka estudyante makaigsunan sa law, o sa diha mga kaigsunan human gyud siya ang klase, nitabok siya makaigsunan dito sa usa ka kalye, o nakita niya ang unsa man inyong nakita karon? Naay traffic rules, di ba? Kung makakita ka makaigsunan ni ani, unsa may buot pasabotan ng pula? Stop. Kung kaning orange, unsa man? Mag-prepare, no? Caution. O kaning green, unsa naman na? Go. Uy, ingon, matod pa niya. Ingon siya pastudan. Kay balo ka, sa diha nga nag-stop dito dapit sa bus o ang motorcycle nga naay angkas, nagsigi siya padayon tungod kay green pa man, nagpasabot o green unsa ganing? Go! Ni-go siya. Unsa man po tong bus makakaigsunan, kay galaan, nga nagpadayon pabagyod siya. Uy, ibis red diha sa iya, pero iyang gisupak ang balaod. Usa nahitabo. Nabanggaan niya ang motorcycle o nilupad mga kaigsunan ang pasahero dito sa iyang windshield. O ang driver mga kaigsunan dito sa iyang bumper padulong. Ay, dili matabang mga kaigsunan kung sa ito may tabo. Kung ikaw siguro, grabing sakita. Tungod lang sa usa ka driver nga wala gyud magtuman sa rules and regulation o balaod nato sa traffic mga kaigsunan. Okay, ni usa ka sugilanon dito ni sa Africa. Sa diha mga kaigsunan ang amahan ug ang anak, nalayo niya gamay, ang iyang anak mga kaigsunan nagdula-dula dito dapit sa kahoy. Nakakita man ang amahan nga naay unsa ni? Naibitin. Nga andam nang motukob sa maong bata. Ingon dayon siya, nak, kakita kadungog ka nako, isa opa, gano man? Ug unsay akong isugo, kinahanglan tumana. Hapa! Hapa pud ang bata. Ingon dayon ang amahan, kabang! Kamag po dayon ang bata. Ingon siya, kusgang kamag, sa sakit man, sakit, sa sige lang. Hapa lang yun. Bahalag sakit ni hapa siya makigsunan o ni kamang. Hapa, kamang. Totoo, ingon siya, okay. Tindog, dagan tanulong sa ako.
Dagan in taon ang gamay nga bata magkaigsunan, taw-taw gigakos niya. Ingon siya nak tanawa sa imong likod. Dito di sa sanga magkaigsunan ay dakong halas nga unta ug wa pa siya mohapa, hapit na siya makabut sa maong halas. O posible nga ang iyang anak magkaigsunan mapaakan sa maong halas. Pero tungod kay nituban siya sa sugo sa iyang amahan, ang sinitabo, nakaikyas siya gikan ni ani nga pagsulay sa kinabuhi. Kamo, karon nga naglingkod, kapila mo nagtuo sa kasuguan sa Dios. Kapila ta mga kaigsunan nga nisupak ngadtos kamo mga bata, dili ka tahuro nimo ang imong mga ginikanan. Uy, magsupak-supak naman tas ginikanan. Di ba? Usahay makaigsunan, ato makaplagan. Nakita nato makaigsunan nga naay mga kabataan nga wala nagyoy pagtahod ngadtos sa mga ginikanan. O kita po mga ginikanan usahay, atong nakita nga wala tay pagigugma ngadto sa atong Dios nga amahan. Nganuman, tungod kay nagsigi na malagi ta og pabuyag. Dili lang nagpabuyag sa atong panibalay, apan nagpabuyag pod ngadto sa atong katilingban. Pinaagi sa nagubog-ubog, pagkataon-taon, og mahubog ra ba, isog kayo, buno! Di ba? Pero magkaigsunan og wala makainom, arang buutan na. So, mauni karon magkaigsunan atong tunan. Naigo nila, Pastor, bagong togo naman ta karon, wala naman ang sugo, kay matod sa Roma 10:4, kay si Kristo mao ang pagkatapos. Nagpasabot ba magkaigsunan nga wala na ang kasuguan karon? Kay si Kristo kuno mao ang pagkatapos sa kasuguan. End of the law. Kanang pulong ed sa in English magkaigsunan, gitawag na sa Griego nga telos. Nagpasabot magkaigsunan, maunay atong kalabuton. Si Kristo maoy kalabuton. Maoy tumong. Kay sa una god nga kapanahonan, mag-ihaw ang tao og mananap, iyan ang patyon, o iwisik-wisik ang dugo sa mananap, nagrepresentar to nga to kang Kristo. Pero sa diha magkaigsunan, nga si Kristo gilansang ngadto sa cross, si Kristo maoy katapusan magkaigsunan sa kasuguan nga wala na kinahanglan nga mao ang gitawag ceremonial law. Kay siya ang tumong og siya pod magkaigsunan ang atong kalabuton. Karon nahaan ta uban ni Kristo. Busa niingon siya makaigsunan, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan sa mga propeta, ako mianhi. Ano man, ang napulo kasugos Ginoo nagpabilin hangtod karon. Busa ang atong balaod, naingon, kung mangawat ka, unsaon magkap? Ha? O, prison. Kung mupatay ka, unsaon man ka? Naay pa balaod wala? Di ba? Karon, kung mangabit ka, accepted na naman sa kabit. Og magabit ka. Ha? Sa atong kapanahonan karon, murag okay na lang mangabit. Di ba? Murag dili na sala, pero sa una, karaan, magkaigsunan, sala. Ganyan naman, halos karon kabit-kabit naman. Karon ganing, mag-ipon-ipon na lang, way kasal-kasal. Karon, og mag-ipon-ipon nga way kasal, unsa may himo ana? Legal dili? Illegal gihapon, di ba? So karon kagabion magkaigsunan, gusto nako nga iyag-yagha ninyo, nga ang kasuguan sa Dios nagpabilin gyud ang uban nga maingon nga dili wala nay kasuguan kay dili sila gustong masakitan, matandog sila mga kaygalaan og masayran nga aduna sila mga kalapasan. Kay gano man ang uban nila nagkabit-kabit man. Karon atong tan-awon.
Ang Roma 10:4 makaigsunan, atong nakita, mao kani siya ang konteksto. Makita nimo na sa Roma 9:30 o ngadto sa kapitulo 10 bersikulo 21, og makita nimo ang kinatibuk-an makaigsunan, kani siyang tanan nagapasantop makaigsunan nga ang pagpagita og kaputli kanang self-righteousness, kanabang pinaagi makaigsunan sa mga mananap, pulihan nimo og imong makita nga pinaagi sa imong mga halad sa mga mananap nga gisulat ni Moses nga mauto siya puli makaigsunan sa atong pagkamanilapason, karon wala na siya. Kay si Kristo makaigsunan, diha lang ta makakaplag sa atong kapasayloan, sa atong kalapasan. Dili na ka magdalag pag sa lampati, dili na ka mag-atog kardero, di bisan unsa makaigsunan nga dalhon nimo ngadto sa pari aron ihalag tungod sa imong sala. Karon wala, kay si Kristo makaigsunan. Mao na kanang gitawag end makaigsunan telos, nagapasabot kana siya nga wala na ang si Kristo maoy katapusan. Nagpasabot sa English end, pero sa Griego nga pinulungan telos, nagpasabot makaigsunan nga nahuman na. Nakita na nato makaigsunan ang atong tumong walay lain kundili si Kristo. Kay ang tanang mananap nagrepresentar na ngadto kang Kristo. O karon kay panahon naman ta kang Kristo, si Kristo na nato karon makaigsunan ang atong gituohan nga maoy makausab, makahinlo sa tanan natong mga kalapasan. Karon, kaning nomos makaigsunan law is not referring to the 10 Commandments. Do general ni siya, pero ang natapos dinhi mao ang gitawag ceremonial law. Pag-ingon makaigsunan dire telos nomos, atong nakita makaigsunan nga kani nagapahulogway nagapasabot ang giwala nga kasuguan, katong kasuguan makaigsunan nga seremonial. Pero ang kasuguan nga napulo kasugo nga gisulat gyud sa tudlo sa Dios, kana nagpabilin kana siya. Karon Roma 6:14 na pay laing teksto niingon, kay ang sala dili man kamo ilalom sa kasuguan kundi ilalom sa grasya. Kinahanglan sabto na to ni. Mangutana ko karon ninyo makaigsunan. Kintahay ako nakapatay, nipatay ko. Pagitaon ko sa mga pulis dili. Pagitaon kay gano man. Nakasala ko na ilalom ko sa kasuguan. Okay. Ang tanan nga masalaypon na ilalom sa kasuguan. Busa makaigsunan, sanglit dili naman kamo ilalom sa kasuguan kundi ilalom mo sa grasya. Nagpasabot nga kung ikaw ako karon nagpabilin nga naa sa Ginoo, wala na ka ba ilalom sa kasuguan makaigsunan apan na ilalom ka sa grasya. Okay? Nganong grasya man tungod kay dili magkapangitaon sa pulis. Dugdi pog kapangitaon sa Diyos, sa Ginoo. Tungod kay ikaw makaigsunan nagapabilin diha sa Ginoo nga nalikay ka gikas pagpakasala, pingo ka, uy, mangawat, dili mangawat. Ay, nakaibalo naman ko sa kasuguan nga di ko mangawat, diri ko. Dili manapaw, dili manapaw. Uy, diri ko dili manapaw. Mangabit ko sa kong silingan. Uy, diri ra ko dili mangabit. Magsaksi kog bakak, magmaritis ko. Ay, dili ko magmaritis, diri ra ko. Nakita ninyo mga kaigsunan, ang tanan nga nakasala ngadto sa Dios na ilalom siya sa kasuguan. Pero tungod kay niya natakaron, nagpasabot magkaigsunan sa panahon ni Ginoong Hesus, ayaw na hunaw na atong mga ceremonial law. Kay katong mga ceremonial law magkaigsunan, wala na turon kinahanglan paghugas magkaigsunan sa kamot, bago kamukaon, mautoy mga kasuguan magkaigsunan sa panahon ni Moses. But remember, ang napulo ka kasuguan magkaigsunan nagapabilin. Busa kung imong tunaning Roma 6, ay mao na ang konteksto magkaigsunan kamo na basa diha isulat na ninyo
ang kinatibuk-an magkaigsunan nagapasantop nga wala na kay usa ka tawo karon nga magaunahuna magkaigsunan nga siya mapaputli pinaagis mga mananap o ni bisan unsa gawas lang diha ngadto kang Kristo. Karon niapay lain ang kasuguan sa liot sa pagsulod aron sa pagdagsang sa kalapasan. Apan diin gani midagsang ang kalapasan, ang grasya milabi pa hinuon kadagaya nan unsa may atong ikasukli. Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron makapadagaya ang grasya? Mao nay usa nako karon magkaigsunan nga pangutana alang kaninyo. Kinahanglan ba gyud nga magpagpakasala ta? Busa ni anhi ko karon dinhi sa Barangay Maatas aron makigistorya diha ninyo sa pagpasidaan ni atong nagyabiin, atong naisgutan magkaigsunan ang mga ilhanan sa pagbalik sa Ginoo. Pero tug-anan ta mo sa iyang pagbalik magkaigsunan, dili siya magkaigsunan aron ikaw ako magkaigsunan iya pang istoryahon. Apan mo ani siya aron hukman ta sumala sa atong mga binuhatan. Nabitaw na sa atong pangadyon. Unsa man? Mubalik siya aron sa paghukom sa buhiog. Oh, kamo na nasayo na. Nagpasabot nga muanhi siya aron tagaan tagukom ngadto sa buhiog mga minatay. Karon, atong tanaw kaigsunan. Gibong kag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayod, matod pa ang Roma 3:31. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Nagpasabot magkaigsunan, Pastor, di ana bagkutas pagtuo. Bisag unsaon ako, Pastor, basta nagtuon ako sa Ginoo, maluwas nako. Oy, ang pagtuo nga way binuhatan patay na siya. Lisod pon. Nga magsige lang kag tuo pero wala di ay tinuod nga diri si imong kasing-kasing. Ang sakto nga pagtuo magkaigsunan, nagbantay kas kasuguan nga di ka makasala ngadto sa Ginoo, right? Nagpasabot nga sugot na lang di ay kagay, na kay pagtuo pero nagsige kag pagawat. Tanom sa imong silingan, imong kawaton. Dili pag yung tanom, pati pag yung nag-asawa sa imong silingan, ipahugay kong kawaton. Ha? Natarong ka na nga na kay pagtuo sa Ginoo, luwasog ka sa Ginoo. Human, dili pag yung nag-asawa maoy imong gikawat, pati yun pag yun imong bana para maimo na lang yun ang iyang asawa. Nisabot na po. O nakita ninyo mga kaigsunan, kaigalaan. Busa karong kagabion gusto nako kay palanog din ninyo nga importante makaigsunan ang pakig-uban nato ngadto sa Ginoo o inumduman nato nga pinaagi makaigsunan sa atong pagtuo, gipabarog nato ang kasuguan. Kay kaning kasuguan og pagtuo makaigsunan nagpartner ni siya. No? Nagpartner siya. Usa pa magyod. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na, kadluki ang Dios og unsa ingon? Bantayi ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Mao di ay na nga atong katungdanan. Ang kasuguan sa Dios mao'y katungdanan nato nga mga tao. So mga pinalangga magkaigsunan, careful mo. Nabitay atong mga kaigalaan karon dili mo anhi diri. Kay mo anhi diri maminaw murag mabuang kuno. Uy. Ang nabuang magkaigsunan kamong naminaw, pero sila wa gyud mabuang. Pero tug-anan ta mo magkaigsunan pasag dina pasaylua sila. Atong iampo nga unta ang tanan nga nakabati niani sa tingog nato karon. Makasabot nga sila usab pinangga sa Ginoo. Mao ni rason nga ikaw gako ni karon tungod kay gusto ta magkaigsunan musunod ngadto kang Ginoong Hesus. Karon tanawa ra gyud ninyo giusab sa tao. Basahan ninyo ang doktrina Kristiyana. Inig-uli ninyo gamoy doktrina Kristiyana. Tanawa ninyo unsay giusab. Una nga kasuguan, higugmaon mo ang Dios labi nga tanan. Mao nay gihimo magkaigsunan. Pero ang tinuod sa Biblia, dili ka magbaton og laing Dios sa atubangan ko. Ana siya magkaigsunan. Ikaduha, ingon pa diha sa doktrina Kristiyana, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pasipala. Apan ang ikaduha gyud magkaigsunan, Exodus 23:7,
alang kaninyo dili kamo magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagways ni bisan unsang butanga nga tuwa sa taas sa langit kung dinhi sa ilalom sa yuta kung naa sa tubig o sa ilalom sa yuta. Nagpasabot magkaigsunan nga ikaduhang sugo, dili ka magbuhat og larawan. Pero giusab, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ang ikatulo, makaigsunan, dili mo, mao ni ha, ay ikaduha, dili mo yukbo ang imong kaugalingon kaniya, ni mag-alagad kaniya kay ako siyuba nga imong Dios, mao ang Dios nga abuguhan, o nagaduaw sa pagkadautan sa amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, sa ibabaw sa ikaupat nga kaliwatan, sa mga nagadumot kanako. Okay, usa pa og nagpakita ako nga may gugbaong kalulot alang sa linibo kanila nga mahigugba kanako og nagabantay sa akong mga sugo. Usa pay giingon dinhi, santuson mo ang adlaw Domingo ikatulo na hinuon. Imbis ang ikaupat nga sugo nahimo ikatulo, pero imbis nga Domingo ato nang iskutan. Unsay giingon sa doktrina Kristiyana, santuson mo ang adlaw. Unsay giingon sa Biblia. Uli mo sa inyo, tanawan ninyo ang Biblia. Kamoy mo basa sa inyong Biblia, isulat niyong tekstuha o basaha o di ba tinuod. Dili mo pagagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala, kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni atong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Maunay ikatulo unta, pero magkaigsunan ato nakita nga nausab ang ikaupat magkaigsunan, mao ni tumahod ka sa imong amahan, ikalima na unta na, gilaktawan, usay gihimo. Ang ikaupat, hinumduman nimo ang adlaw ng ipapahulay, aron sa pagbalaan niya ni sa unom ka adlaw magbuhat ka, ang satanan nga imong buluhaton. Usa pa'y gihimo, magkaigsunan. Apan ang adlaw ng ikapito, may usa ka adlaw ng ipapahulay alang ni Jehova nga imong Dios, niining adlaw, dili ka magbuhat, ikaw ni bisan unsa nga imong anak ka lalaki. Bosa, bisan pang imong anak ka babae, bisan pang imong sulugoon nga lalaki, bisan pang imong sulugoon nga babae, bisan pang imong kahayupan, bisan pang imong dumuloong nga anaa sa sulod sa imong mga kapultahan. Nagpasabot magkaigsunan, adunay unom ka adlaw nga imo ikaw magtrabaho, apan ay usa ka adlaw nga ikaw magpahulay. Okay. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta ug ang dagat ug ang tanan nga ani og mipahulay siya unsang adlaw sa ikapitong nga adlaw. Sabot mga kaigsunan, nagpasabot nga ikapitong adlaw ang giingon sa balaang kasulatan. Usa pay giingon, doktrina dili ka magpatay. Tahuron mo ang imong iamahan ug ang imong inahan, mao ni tinuod sa Biblia. Usa pay giingon, dili ka magkigilawas, dili ka magpatay, Exodus 20:13. Usa giingon, dili ka mangawat, dili ka manapaw. Doktrina Kristiyana, dili ka magbutang-butang o dili ka mamakak, dili ka pangawat. O sa pa, dili mo kaibga ng asawa sa imong isig katao. Ang Biblia nagingon, dili ka magsaksi og bakak-batok sa imong isig katao. Bosa, nakita nato makaigsunan, ang ikanapulo, dili ka maghinaoton nga ang manggad sa imong isig katao. Apan ang Exodus magkaigsunan nagsulti dili ka maibog sa balay sa imong isig katao. Di maibog ka sa asawa sa imong isig katao. Nagpasabot magkaigsunan nga naay dakong kausaban. Kaysa'y nag-usab magkaigsunan ang mga tao. Giusab ang balaang kasulatan. Karon, ato nakita. Ingon sila, pastor, di naman tas bagong tugon. Tinuod na magkaigsunan. Ang una, hantod sa ikaupat nga sugo, mao na nagrepresentar nimos gugba sa Dios. Apan ang sunod makaigsunan, 5 hantod sa ikanapulo, nagrepresentar na ngadto sa imong isig katao. Tahuro nimo imong amahan o ginahan, dili ka manapaw, dili ka mangawat. Puros na makaigsunan alang sa imong mga silingan. Bosa karon Exodus 31:18, o gihatag diha kang Moses sa diha nga nakahumana siya sa kigsulti kaniya sa bukid sa Sinai ang duruha ka papan sa pagpabatuod nga ang papan nga bato nga gisulatan sa mga tudlo sa Dios. Kinsay nagsulat sa kasuguan sa Dios? Siya mismo ang iyang tudlo maoy nagsulat ni ani. Okay? Bosa sa Roma City 12, bosa ang kasuguan balaan
og ang sugo balaan matarong og maayo. Simple ra gyud kayo. Karon magkaigsunan, ikaw kako nasayod nga ang kasuguan di ay gusto nga ipabantay sa Dios diha nimo. Hinaot nga ikaw kako karon nakabantay mo magkaigsunan nga ang gusto sa Ginoo ilikay ka gikan sa pagpakasala. Ang kasuguan dili makaluwas nimo. Ang kasuguan makaigsunan murara na siyang ispiho. Kay balo mo kung sa'y ispiho? Kung sa ba ispiho? Salamin. Okay. Og manamin ka, makakita ka, oy! Kagwapa ba rin ako, oy! Oy! Gusto lang subidahon, makogdagway. Mura man og subidahon yan ang San Jose gani. Basta lang subidag yun. Ngilad man ay kog dagway. Ang salamin, ang kasuguan, igo ra magpasadbot nga ikaw nakasala. Brother, nangawat ka og manok sa imong silingan. Mutudlo ra nang kuan. Ikaw, brother, ganahan ka sa imong silingan, gwapa imong tudloon ra ka. Ikaw dong, ayaw saksi, ayaw marites-marites, ha? O, saksi kag bakak. Nagpasabot magkaigsunan nga kaning tanan, gitudluan lang ta og unsa, pero ang kasuguan dili makaluwas. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayod. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Busa kung naa kay pagtuo, ngatos Ginoo, imong dawaton ang kasuguan sa Dios. Kay ang tao magkaigsunan nga wala pagtuo o wala pagigugmas Ginoo kana siya dili kayo wa di murag dili na tao lupig pa day iro. Pero ang tao magkaigsunan nga naay pagtuo apan wa pod magtuman sa kasuguan nasayo po na nga pagtuo. Kinahanglan ang tao mo tuo og iyang bantayan ang kasuguan. O sa pag-ingon, tanawara go ninyo magkaigsunan. Si Father Perlo, nagsulti magkaigsunan, gisulat niya, Dadikalog, ang napulo kasugo magkaigsunan, applies to all men alike. Nagpasabot magkaigsunan, dili lang sa mga Hudiyo, apan gihatag ni sa tanan nga mga tao. O sa pagayon, Mateo 5:17-19, ayaw kamo pagunahuna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga profeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ni ani. Mga kaigsunan kay galaan si Ginoong Hesus ni anhi, aron ipatuman ang kasuguan. Bosa, gihangyo tamo mga pinalangga magkaigsunan nga magpadayon ta. Tungod ni ani bisan kinsa nga mga pahuyang sa usa sa labing yutay ni ini mga sugo magatudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon kini siya pagaisipon nga iwit dito si gangerian sa langit. Apan bisan kinsa nga bagatuman o bagapamnudlo nani. Tuman ha o magtudlo kini siya pagaisipon nga dako dito sa gingarian sa langit. Kaysa kuno'y pagaisipon mga kaigsunan ang katong nagatudlo o katong nagaingon, pastor, ni anatas magungtugon, waday kasuguan. Asa man? Iwit ka. Apan ganing, imong masabdan magkaigsunan, nga si Kristo ni anhi, aron iyang gipaligo ng kasuguan, ipatuman na nato, nagpasabot magkaigsunan, nga ikaw, unsa kuno, pagaisipon nga dako dito sa gingarian sa langit. Klaro. Juan 14:15, basahon na to tanan. Ready, go! Oh, nabitaw yung mga dalagag ulitaw. Mingon na yun nga, sugton takag buto o kanako. Dahil sugtan ako ba? Saan naman ito? Grabe na magiging ako. Pila na magyuko ka tuig nga nagsigi kong pangulitaw ni mo? Ang babae magkaigsunan. Maingon na yun, wa magiging ka mo to o sa akong istorya ni mo. Tumana sa akong sugo. O, nagpasabot magkaigsunan nga importante yun ang pagtuman. Kaya nga naman, nagpailangan na higugma ka nga tos Ginoo. Pila bang kaninyo karon ang naigugmas Ginoo? Tas ko nung kamot. Nabay naigugmas Ginoo? Kuyawan man puta ninyo, uy! Tinoon mo na higugma mo Ginoo!
Beta, sunong kamot, be! Astilan, kung ako ang Ginoo, magkaigsunan, luwason ta na mo. Pero di bagyo ko ang Ginoo. Pakpak mo diha, brother. Pakpak mo. Ikaw ba? Pakpak ba? Oh. Tupo ka. Kada, yang-yang po ka. So, nagpasabot, magkaigsunan, nga pinaka-importante nato karon ang pagigugma nato sa Ginoo. Ang kasuguan dili kaluwas, ang kasuguan magkaigsunan, magpuntirya na nga ikaw nakasala nga to sa Ginoo. Okay? So, karon magkaigsunan na usa ka tao. Iyang amigo, uy, unsa maghibaw ang nakapatay man siya. Wa niya timinga magkaigsunan nga nakapatay siya. Tungod kay nanalipod siya. Aron kay wa maging siya kwarta magkaigsunan. Oy, wa man siya kwarta siya nga nakapatay ra ko diadto kay nakapanalipod ra ko. Human ako na hinuon ang nabilanggo. Suko ko siya sa judge. Suko siya. Aroy kay naman siya amigo magkaigsunan. Gibisitahan sa amigo. Ingon na yun siya dito, kumusta naman ka diha? Ingon siya, di alagi, princess kinabuhi. Ni dipinsa lang ko. Dili yun na ko tuyo kapatyon, napatay man. Karon niya bilanggo ko. Bosa na ingon na itong kuat, sige, mabalik ra ko. Ni ato na yun, magkaigsunan tong iyang amigo, kay kaila man niya ang presidente, iyang gihangyo magkaigsunan, nga mauni ang nahitabo, imong tagaan og parol na siya. Kay balo mo kung siya'y parol, nagpasabot magkaigsunan nga pasayloon siya na ay presidential decree magkaigsunan nga siya ray makahatag og pagpasaylo sa usa ka tao nga nabilanggo. Ingon dayon tong presidente, okay, dalhani siya nga sulat nako. Ihatag ni diha niya, nagpasabot nga magpadala ko ngadto sa korte og order nga siya pinasaylo na. Dala-dala tong tao makaigsunan nga iyang amigo, pero iyang gibutang diri sa likod, ato siya ni duaw na pud siya. Ingon siya, migo, kumusta naman ka? Isa niya lagi, dugay na kayo diri sa bilangguan. Sa kadugayon ako, naglagot nagyug ko sa huwis. Nga maoy, nagpaprison ako. Ingon dayon siya, migo, kintahay, makagawas ka. Unsa may plano nimo sa imong kinabuhi? Na! Kung makagawas ko, unahon akong patay ang huwis. Ang iyang ang imigo magkaigsunan, imbis ihatag na niya ang sulat gikan sa huwis, nitalikod na lang ang iyang amigo o gigisi magkaigsunan ang order sa huwis. Nabalaka ang iyang amigo, kung ihatag niya magkaigsunan, mugawas man di ay, iya ra maghihapon patyon ang taong naghatag niya kaluwasan. Apan tuganan ta mo magkaigsunan, kitang tanan, masalay pon atubangan sa Ginoo. This time, gusto nako makaigsunan nga ihatag ang inyong kaugalingon ngadto sa Ginoo samtang ako magaampo. Ipiyong lang ninyo inyong mga mata, iduko ang inyong mga ulo samtang magaampo. Dalaygon silimbahon nga Dios. Nianing kagabion. Salamat ni aning mga pinalangga namo nga mga kaygalaan diri sa Maatas, Barangay Maatas. Hinaot o Dios nga ikaw magagiya kanila, magahatag ikaw og dugang panalangin tungod kay ilang nakita Ginoo nga sila masalaypon diha sa imong atubangan. Sila karon Ginoo nitindog tungod kay gusto sila nga ipakita ang ilang gugma diha kanimo pinaagi sa pagsunod sa kasuguan. Busa salamat Ginoo sa ilang pagtindog karon, isulat ang ilang mangalan diha sa balasahon o Dios sa kinabuhi. Nga karon taknaa ilang giakseptar nga ilang tumanon ang kasuguan. Salamat sa pakiguban kanamo karon og sa pagpanalangin kanilang tanan kaniya mo gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus manuluwas. Amen.